guys. Ani na pud mi karon sa kabukiran. Kauban sa akong mga kauban guys. Oh, wadyo kalikay guys nga ni hanghang jud ko tungod sa kainit sa adlaw. Murag hapsay mong paminaw ba? Hadto silingan. Ya lapton ra ni. Lagi kalumbuyan okay na. Nah, kuan siya. Kani tanong asa dapitan ni. Kanlusong gyapon ni. Kanlusong ni sakop. Ya duo ni sa akin sa manamabalik. Wala kanlusong oh. Klaro na kay kanlusong. Kinsa kani anang balay ang kaduo ani nga balay kinsa man anang ubos. Hindi pag mangutana tanang duo ani duo ani te. Ka oris ta. Oris ang mangutana day og sani pod. Kay basin di ay pod. Turag ato ang dagat os kan maniko. Tuara to. Kuan si Jaoy. Kanig na agoy mo kuan ani juta mo okay ngano di good. Yahay untag na anay makit anti ba mo okay na jud te. Awa na problema aron makasugod na tano. Niti tanawar gutin ay nasugod manggidit aniti tanawar dagan sa mo chichirya. Ha? Dagan sa mo chichirya mga uyab-uyab siguro niya. Na chichirya. Dako magkuan gud lugar. Uy, arang init ta jud. Init jamo alas 10 na biya hapit. Padayon gihapon ko guys paglakaw, sara ako ani guys. Suot-suot lamang ko ani mga kabayanan kay gusto lagi ko magdali. Shortcut lang ang lakaw guys. Doon na lagi tayo trabaho. Mudong ta sa ibabaw nga bahin nga sa bukid guys kay akong gipangita ang mga kauban nagkatibulaag naman mi ani. Shortcut lagi. Usa ra tinguhan namo ani guys pag pangita og lugar. Sindahan po ko ani og video guys kay ganahan man jud ko mag video ani. Arang inita sa adlaw og bisan naglagi din ang kainit sa adlaw guys padayon gihapon mi. A few moments later. Nakita ra gyud mi guys ako mga kauban. Nagsuway sila sa area guys. Adlok lagi magjuhot aning kasagbutan sa trabaho man. Nagplano nami ani guys nga manguli na nangita nami ani og kaagian pa dong sa ubos. Kini din sa bukid guys kanang iyang mga sagbot danglog man di ay no hinggas kaayo tumban labi na og init.
Musamot ka dangog ang sagbot kung ugas ya guys. Hadlok pod og dunay mga bitin. So magdala-dala jud mi og kanang kahoy nga ihapak-hapak sa mga sagbot. Parang malikay kami sa mga malanga mga mananap. Kauban akong litaw guys. Siya akong driver. Agamo ko mga karsuni sani guys, puro gadyo morsiko. Sak. Asa naman ta? Tora mga tumutor adto. Oh, naog siya ng ubos. Si Jaray ko ang agdong ka wa man koy lakaw ugma. Sakta nang mabili. Kini adto taman jud ana ni mga lubing mukbo to. Paingan di kay na kaon maning kani nga dara pa press. Oh, kini ko mo dili. Kaon ti. Kinang mo ba? Kaon kay katong ending kay kaon man. O bitan apuntan ko ini kay gagabihan ko ini. Sure ko kamo pagawang ko let's say